bahin sa gitawag og pagpasaylo. Ngano nga kinahanglan nga makatunan nato ang gitawag og pasaylo. Usa na niya na kabutang diin matawag gayud lahi sa tanan ug gilikayan sa kasagaran. Kini gayong gitawag og magpasaylo ka nga walay paglubad, kanang walay kinutuban, walay pag-ihap o walay pagkwinta. Mao kini ang buot ipabot kanato kanunay sa Dios nga magmapasayloon kita tungod sa atong isig kaingon, tungod kay nadawat nato ang pasaylo gikan sa Dios nga wala say pag-ihap, walay pagkwinta. Unang nabitay mga tao nga moingon nga pasayloon ka ko sa akong sala nga grabe man kay kog nahimo nga sala. Kung makapasaylo ka sa imong isig katawo nga nakahimo og dautan nga naa nimo, nganong dili ka pasayloon sa Dios? Mao kanay sukdanan. Una nga kung ikaw kanunay kang makapasaylo sa imong isig katawo, himo na lang hunahunahon daan sad gipasaylo sa ka sa Dios sa kasaypanan nga imong nahimo. Kay kung kanunay ka nga magdumot, masuko, ug maghunahuna og pagpanimalos ngadto sa imong isig katawo sa iyang nahimo nga naha kanimo, aw ang tubag sad niya na ang Dios naghunahuna sad nga manimalos nga naha kanimo. Ug mao kini mga igsoon ngano nga aron makalikay kita niya ng mao nga gitawag og bugti, sa nga ingon pa kanang gitawag og bara-ibara, baus, ato gyud paninguhaon nga makauna kita paghimo sa buluhaton ug kana mao ang pagpasaylo. Bisan tuod kanang mao nagpasakit nimo, nagsigi na naghimo sa mong buhat, basta di lang ka mamatay, makaingon pa man kag pasayloon siya o makapasaylo pa kaniya. Kawas kung og mamatay na ka kay di na gyud ka kahatag og pasaylo niya. Muna ang bugti nga magpasaylo ka, mupasaylo ka, o kinahanglan magmapasayloon ka tungod kay nadawat nimong daan ang pasaylo gikan sa Dios pinaagi sa imong paghatag og pasaylo sa imong isig kaingon. Ikaduha, nganong angay mang gayod nga magpapasayloon kita? Dili lang tungod kay nakadawat kita sa pasaylo, kundili ato sang gihunahuna nga niining kalibutana kitang tanan makasasala, way labaw nato, way nakabintaha, kitang tanan nakasala. Madagko man ang magagmay apan sala lang gihapon. Una nga kay sad-an man ta, unang dili gayud kita makaingon nga pasayloon ko sa Dios kay gamay ra man akong sa nga nahimo, gaan ra man to. Siya dili pasayloon kay grabe man kayang nahimo, bugat man kaayo. Dili ingon niya na ang paghukom sa Dios, bugat o gaan. Ang paghukom sa Dios sumala gayud sa gitawag og unsay naa sa sulod sa imong kasing-kasing. Kung naghinulsol ka o mibati ka nga gikaluy-an ka sa Dios, kining sulugoon nga gipasaylo sa agalon sa iyang mga utang, gipapas na ngano nga iya mang gipabayad gihapon pagkahibaw niya nga naningil. Ningon naman siya unta nga,
wa na kay utang, di na ka ibaligya. Apil na imong pamilya sa pagkaulipon aron makabayad ka. Kadto kondisyon to. Kondisyon. Mapapas imong utang, wa kay bayranan kung diha sa imong kaugalingon mituo ka nga wa na kay utang. Wa na kay gibali gitawag nga di nakapaninglon. Nya imo mang gipakita ang imong igsuon nga sulugoon nakautang nimo naningil man ka. Di pasabot na nga wa day siya mutuo nga gipapas na iyang utang kay para asa pa man tong iyang gipaningil. Wa naman si bayranan. Wa na gud siya utang. Ug mo na hinungdan mga igsoon nga nga kung dili magagikan gayod, kung dili kumbinsido ang atong kaugalingon nga wa na tay giagrabyar, wa tay gitawag o gika sa gingon pa bayranan, kay tungod nga ato nang gibayran ang atong nahimo, o dili gayud kita maghuna-huna o dili maayo ngadto sa atong isig kaingon. Dili gayud kita maningkamot nga makabintaha ug maghuna-huna nga nakalabaw ka sa uban, labi na sa imong kaigsuonan. Tungod kay alang kanimo ang nalipay ka nga wa na kay huna-hunaon nga kabilinggan. Wala na kay atubangonon nga utang diha sa imong pagpuyo nining kalibutana. Ug busa kay wa na makay babag, wa na may mubabag nimo, wa na may maningil nimo. Malipayon ka nga mupuyo nining kalibutana nga nagmalaumon nga nigabot sa panahon hapsay na ang imong pakigatubang sa Dios kay wa nay mo tulisok nimo ug mangita sa maningil sa unsay imong nabuhat nining kalibutana. Ug busa mga igsoon atong gamiton ang dalan nga gitudlo kanato sa Dios, magmapasayloon kita aron nga wa nay maningil nato inigabot sa panahon. Magmapasayloon kita aron paghatag kanato ug malinawon nga pagpuyo nining kinabuhia. Magmapasayloon kita kay tungod nga ang pagpasaylo may pinakaduol kagianan pag-abot sa langitong puloy-anan sa Dios. Amen. Manindog